Hi guys! Maayong adlaw ka natong tanan og Happy Valentines Day sa tanan. Happy Hearts Day sa atong tanan guys. Karon special day sa mga couple. Special day karon sa mga couple. Kaya gina-celebrate jud nila ang Valentine's Day. So karong adlaw daghan kay nakadawat og mga bulak guys. Bulak og mga chocolates. Maong daghan kay nangalipay karon nga mga babay. Daghan kay nangalipay karon nga mga dalaga og mga asawa kay gitagaan sila og mga bulak og chocolate sa ilahang mga partner. Pero unsa man jud guys ang tinuod nga gugma? Unsa man gyud ang tinuod nga gugma? Every Valentine's Day lang ba na nimo ginapakita sa imong partner? Ha? Actually guys, sa ko amon good guys is para sa ko every day is a Heart's Day. Every day is a Valentine's Day. Normal lang ang February 14 para sa ko guys. Pero ang 14 man good is special na siya para sa ko kay amo anang mansari. Mansari na namo sa ko ang partner. So, sa mga single, ayaw mo kaguol kung wala mo ka-date, guys. Kaya ang Ginoo, anytime pwede ninyo maka-date. Kung wala mo ka-date, simba mo. Pagbasag Bible. Para di mo maguol nga walay naghatag sa inyo hagbulak. Dapat gani magpasalamat tano kay nakamata pa ta. Ug ang naghatag na nato kinabuhi mo ang Ginoo. So, ang ayan na to, siya i-celebrate every day. Dili lang sa Valentine's Day. Nga, dili ta maguol nga wala tay partner, wala maghatag na tong mga bulak or mga chocolates. Pwede man ta mo palit sa tong kaugalingon. Kay kanang gipalit na to hinatag pud na sa Ginoo. Diba? Grabe ang panalangin nga atong nadawat kay adlaw gikan sa Ginoo. So, di ta maguol nga wala tay partner anang Valentine's Day. Pwede man ta magipag-date sa Ginoo for every day, diba? Pwede ta mo simba, pwede ta magbasa og Bible kay malipay ang Ginoo ana. Ayaw jud mo kaguol kung wala mo yung partner karon kay kung musalig mo sa Ginoo, mutuo mo sa Ginoo, tagaan mo sa Ginoo og maayong partner nga dili lang mo sa February 14 mag-celebrate kung dili adlaw-adlaw jud mo mag-celebrate. Kay nga na ang gugma sa Ginoo guys para sa atong tanan. Kay ang tinuod nga gugma guys, dili lang sa isa ka adlaw gina-celebrate, kundi adlaw-adlaw. Mo na siyang tinuod nga gugma. Mao nang ayaw mo kaibog anang sigig post. Para sa karon sa akong news feed sa Facebook, nagbaha ang mga post guys. Nagbaha ang mga chocolates o mga bulak. Kay gitagaan na sila sa ilahang mga partner. So ang ayan ba na kaibugan? Siyempre tao lang ta, maibog yun ta guys. Pero ang importante manggod kung minyo nakabugas o sudan. Bugas og sudan guys. Muna importante sa Valentine's Day. Kay kung walay bugas, mag-away ra mo. Na ay chocolates og mga bulak pero wala mo'y bugas. Ang ending mag-away mo guys. Kung wala magitagaan sa inyong partner og bulak og chocolates, di okay lang, 'di ba? Ang importante na ay sudan og bugas. Tapos happy mong duha kay wala mo nag-away kay busog man mo, 'di ba? Ay kumbaga sa inyong duha, every day is a special day, 'di ba? Basta nagkasinabot lang mo, nagkasinabtanay lang mo. Ayun ang ibog-ibog guys kay mo na rason nganong maguba inyong relasyon. Diba? Sagdi na imong mga amiga. Sagdi na sila, sagdi na mga friends nimo sa Facebook nga todo post gyud. Sagdi na sila yung kaibugan na nila or else mag-offline na lang ka. Ayaw sa pag-online kay na maibog ra gyud ka, syempre tawra ta. So sa mga couple po diha, respeto po to sa mga single. Oy, dili magsigig paibog. Atik lang. Sa bagay, ato among gud nang kuan guys. The way ta mag-express sa atong kalipay, gina-post na to sa Facebook. Mong dili po ta makabuot nila kung sige sila post, di ba? Kaya nga na sila mag-express sa ilang gibati. I-post nila sa Facebook para mapagawas to nila ilang kalipay ba, na nag-ambak-ambak sila. So,
lahi-lahi man gud tao ugali no. Ang uban wala nagapost kay kabalo sila everyday sa Valentine's Day para sa ilahang magpartner and family. And dili ang Valentine's guys, dili lang na siya sa magpartner, sa pamilya pud na siya. Muna nga actually ang term karon dili naman Valentine's kundi hearts. Happy Hearts Day. Mao gid na siya guys. Kay ang Hearts Day guys is para na sa tanan, dili lang na siya para sa mag-uyab, dili lang na siya para sa mag-asawa, kundi para pud na sa imong mga igsuon, mga ginikanan, mga anak, di ba? Mga friends, i-greet nimo sila og Happy Hearts Day, malipay na gyud na sila. Diba? So mo gyud ang paminti nato hinumduman no nga ang tinuod nga gugma dili lang na ginapakita sa isa lang ka adlaw kundi kada adlaw, diba? So daghan kayong salamat sa pagpaminaw guys no. Ang tanan mo nakatunan sa kong ipangyaw-yaw karon. Sa kong mga ipang-share sa inyo karon, ang tanan mo nakatunan. So daghan kayong salamat sa nagtan-aw sa kong video karon and see you on my next video. Bye-bye. Happy Hearts Day, everyone!